Okay. Makaigsunan ko diha ni Kristo. Niya na usab kita karon ini atong programa sa kahanginan. Ang pagdipinsa sa pagtuong Katoliko. Dili pa ta magsugod. Ato nang magampo na ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan. Kami naghangyo kanimo nga imo kaming gabayan sa matagtak na nining among programa sa kahanginan. O hinaot nga malamdagan ang matag kasing-kasing namo uban sa among mga tigpaminaw karon. Aron unta matuhok ini sa among kasing-kasing ang mensahe nga imong ipadayag pinagi kanamo. Kining tanan among gipangayo pinanigi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato nang timbayahon ng atong paroko si Father Cesar Mantin dinhi sa parokya sa Birhen sa Guadalupe. Mayong hapon diha Father uban sa imong mga kaubanan diha. O ngadto sab sa tanang CFDs tibo kabubudaan. Mga brother mayong hapon kanatong tanan. O ato sab dining timbayahon ng atong technical director nga si Glenn Sabio. Brad mayong hapon. O ang atong tema karon mga kaigsunan mao ang ining bahin sa pagka-erehis kun heresy. Kay importante kay ni mga kaigsunan no. Kay mo ni ang kontra sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Bueno, ang unang erehis sa simbahan mga kaigsunan doon ay nagngalan nga Marcion, doon ay nagngalan nga daghan mga erehis na naasa gikan sa simbahan. Kaya kini kong erehis mga kaigsunan. Kini nga mibiya man ni sa pagtuo. Sa butan ning erehis. Mibiya sa pagtuo sa matuod nga simbahan, sa simbahan Katoliko. Muna ang erehis. Dili ni dili ni gikan sa bisan unsang pang mga simbahan. Gikan ra ni sa simbahan Katoliko. Nga ang usa ka mobiya tawag og erehis. Ug ang labing dako sa mga erehis mga kaigsunan mo si Martin Luther mga kaigsunan nga nagtukod og iyang mibiya sa simbahan mga kaigsunan, nagtukod og iyang simbahan atong 1517. Kini si Martin Luther mga kaigsunan. Usa ni siya ka Augustinian monk nga mipasaka og mga pagsupak questions ngadto sa simbahan. Unya adtong panahon wala kayo matagad ang iyang mga pangutana, mga pagsupak simbahan. Muna nga bibiya siya sa simbahan Katoliko. Unta kining mga pagsupak mga kaigsunan. Kining mga questions, mga pagsupak normal raman ni diya sa simbahan unta. Kung ang tao dili mo biya sa maong simbahan. No? Kung dili siya mo biya, okay ra. Doon na si pagsupak ito bago ni siya. Apan kung ang usa ka tao mo biya na sa iyang simbahan nga gikanan dayon mo kuan siya mo pasaka siya og mga pangutana o mga pagsupak, nawad-an na siya o kuhan kaning baruganan aron ipahimutang iyang pagsupak mga kaigsunan. Sa ito pa, dili na balido ang iyang pagsupak. Nganuman, kay ang iyang baruganan dili naman husto, dili naman tinuod. Muna nga, ang mga pangutana ni Martin Luther, mga questions, wala na to siya, dili na to ma-justify niya.
Hindi na ma-justify niya kay sayop naman ang iyang barugana ang daan. Og misunod siyang lakang mga kaigsunan ang daghan pang mga sikta o protestante. Oh. Nahimo siyang irihis, busa gisundan po siya na nakod ang iyang pagka-irihis mga kaigsunan. No? Karon pila na kabuok mga sikta o mga protestante nga kana sila tanan mga irihis. No? Sorry kayo, pero sa tinuod lang ang gibiyaan nila mao man ang matuod nga simbahan busa matawag na to sila irihis. Oh, daghan kayo mga 40 mil na tingali ni sila mga kaigsunan sa gidaghanon. Muna nga karon wala na sila authority mga kaigsunan. Oh. Ang ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios dili na balido mga kaigsunan. Wala na sila authority. No? Kaya ang authority anha raman magsubay sa gitawag natong apostolic succession kung kanang walay bugto nga kadugtungan sa mga apostolis ni Kristo hantod karon. Diha magsubay ang otoridad ni Kristo. No? Diha magsubay ang iyang mando sa pagsangyaw. Oh. Sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, Mateo 28, sinabi 18 ngadto sa 20. Kini gitawag ra ba nila ni siya og Great Commission kuno. Kini nga Mateo 28, 18 ngadto sa 20. Nga nagpasabot nga apil kuno sila sa kaning sugo ni Kristo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Apan dili na tinuod mga kaigsunan nganuman. Kay ang bugtong gitahasan ni Kristo, ang gitugahan ni Kristo sa pagsangyaw sa iyang mensahe sa kaluwasan, walay lain kundi ang iyang simbahan ra. Walay lain, wala siya muingon nga hasta katong mga laing nga gawa sa iyang simbahan mo sangyaw sa wala siya muingon ana. Busa kini sila kay putol man sa otoridad ni Kristo. Wala na ni sila gahom o authority sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. No? Busa diha gani sa kuan sa diha sa atong basahon ning sa kining diha sa 2 Korinto mga kaigsunan no? Sa 2 Korinto 11 27 ba ni? Dili, 11:4. 11:4 na siya mga kaigsunan no? Yeah. Patod pa din kay mudawat bandayon kamo niadtong muanha kaninyo nga magwali og laing Hesus nga dili mao'y giwali namo o gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat na ninyo. Matud pa ni San Pablo ngadto sa taga Korinto mga kaigsunan. Angay naton timan-an mga kaigsunan nga si San Pablo usa na siya ka Katoliko. Galacia 2:9. Dayon kining iyang gisangyawan mo kini ang katilingban nga iyang gitukod dito sa Korinto. O Katoliko gihapon. Dayon iyang gipahinumduman sila nga katong mga dunay midawat sa laing magsasangyaw. Nga katong laing magsasangyaw nagsangyaw og laing Hesus. Nganuman kay dili man to siya kuan. Dili man to siya kauban sa simbahan. Mato pa diha sa sama diha sa mabasa nato diha sa Marcos 5:39, no? Nga dili kauban. Busa kay dili man kauban, wala may authority kung magsangyaw sila og mayong balita, dili matud pa ni San Pablo
dili kato ang maayong balita. Lahi ito sa maayong balita nga nadawat sa simbahang Katoliko. Oh. Og lahi pod ang espiritu. Dili mao ang espiritu. Kaya ang espiritu mga kaigsunan nadawat lang sa matuod nga simbahan sa adlaw sa Pentecostes. Buhat 2. Nadawat sa simbahan ang Espiritu Santo. Dayon kining laing Hesus tungod lagi kay wala may authority, no? Usa ang Hesus nga ilang gisangyaw lahi. Dili mao ang Hesus. Muna mga kaigsunan. Muna ang nakalainan sa irihis, no? Dayon dirita sa kuan nanakod man ni siya daghan kayo mga kisunan, mga 40,000 na kapinay karon. Nanakod ni siya. Dayon kining ang tinuod gud nga pagtuo mga kaigsunan. Dili man manglaktod. Marcos 9:38. Dili na maglaktod ang tinuod nga pagtuo. Ano man kay dadon ni sa simbahan na buhat 3:16. Atong tanawan ni buhat 3:16. Dayon dirita sa Roma 10:14-15. Atong tanawan ning Roma. Yes, ito si 15. 10:15 mga kaigsunan. Matod pa ni San Pablo. Diya sa 14, mayon sila. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. Og unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Og unsaon man nga pagdungog og unsaon man sila manila pagkadungog kung walain magwali niini. Og unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil yadtong nagwali sa mayong balita. Busa ang pagtuo mga kaigsunan, no? Daduni sa simbahan. Ang simbahan ang magdala nini, dili ang mga irihis. Dili katong mibulag sa simbahan. Ang matuod nga pagtuo. Ano atong basahon niya sa buhat 3:3 magsunan. Tanawon nato ang buhat 3:3. Busa nagpuasa sila og nagampo og gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe og Saulo og unya ilang gipalakaw sila. So, tinaw kayo mga kaigsunan nga ang otoridad sa simbahan, ang otoridad ni Kristo dadon sa simbahan pinagi sa mga apostoles og sa ilang mga sumusunod. No? Tinaw kayo na magsuo, no? Yaw. Matud pa ni Tito 3, nete 5 magsunan, no? Nga ang walay laktod nga dalan sa kaluwasan. Ngano man kay dadon gihapon ni sa simbahan, no? Sama sa pagtuo kay usara man na siya, no? Atong tanawon ang Tito. Cinco, tres, kaniya. Giluwas kita niya dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy.
Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matao pag-usab o makabaton sa bag-ong kinabuhi diya si Espiritu Santo. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manuluwas. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Unsa kuno? Giluwas kita tungod sa dili bisan unsang maayo nga atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato. Kaning paghugas kanato mga kaigsunan, no? Mao kini ang bunyag matud pa ni San Pedro, no? Oh, matud pa ni San Pedro. Dadon ni sa simbahan mga kaigsunan. Kining bunyag dadon ni sa simbahan nga kining bunyag nga makahugas dadon ni sa simbahan nga mooy makahinlo, no? Kay ang bunyag sa simbahang Katoliko usaman ka sakramento. Tinuod, timaan nga timaan og espirituhanong kamatuoran na siya, no? Timaan sa tinuod nga butang, no? Ang bunyag sa mga Protestante, dili na siya sakramento mga isunan. Dili sakramento, kundi simbolo lang. Busa dili gyud makaluwas. Dili gyud makaluwas kanang pag-agi nato sa bunyag sa mga Protestante pundok. Ngano man kay simbolo raman. Nabaday simbolo nga makaluwas. Sama gud anang atong bandera simbolo sa atong nasod. Daghan man kayong manunog anang kuan kani ang dunay may mga tawo nga manunog og bandera sa Pilipinas. Mapiriso ba sila? Dili man. Ngano man kay simbolo ra man na siya. Simbolo ra. Busa dili mo priso, walay epekto. Diri sa bunyag sa simbahang Katoliko mga kaigsunan, epektibo ni tungod kay sakramento man. Muna siya mga kaigsunan. Ang kaluwasan dadon ni sa simbahan mga kaigsunan, no? Dadon sa simbahan. Dayon dito sa buhat, no? Tanaw na to ang buhat. Buhat 2. 31 nga to sa 34. Kani. Buhat 2. Nasayod ng daan si David. Dos Korintiano ta magsunan. Yeah. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo niadtong adlaw. Usbon ako, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nadugang sa pundok sa mga magtotoo niadtong adlaw. Isa'y magdala sa kaluwasan? Ang simbahang Katoliko mga kaigsunan. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo mo'y magdala sa kaluwasan. Dili ang mga Protestanteng pundok o mga sikta nga nahimong irehis o may biya sa simbahang Katoliko. Muna mga kaigsunan, no? Kadayon, kanigong mga irehis mga kaigsunan matud pa ni San Pedro, no? Dirita sa ang San Pedro mo kuan mo tanaw na, no? Pedro 2:20. Sa gingon dinhi, apan labaw sa tanan
hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesya sa kasulatan pinagi sa kaugalingong panabot. No? Pinagi kuno sa kaugalingong panabot, walay makasaysay sa propesya sa kahulugan sa propesya sa kasulatan. Sabot ani mga igsunan. Ang kani mga tao nga naa sa lahi nga pundo, nga naa sa gawa sa simbahang Katoliko, ang simbahang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, mao ni ang nagsaysay nagsaysay sa kaugalingong panabot, nagsaysay sa propesya sa kasulatan, pinagi sa kaugalingong panabot mga kaigsunan. Nganuman, kay putol naman God siya, putol naman sila sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Busa wala na sila authority sa paghubad sa Biblia. No? Puro na lang ila mga haka-haka o gikan sa kaugalingong panabot na lang. Nga kung atong sabton matod pa nila. No? Si San Pedro ang nagsulti ana, mga kisuna, no? Kini tungod kay wala na authority ang tao, dili na siya makasaysay sa mensahe sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Sana magud sa nahitabo atong kuha. Ayun ko diha sa buhat 8 mga kaigsunan. No? Ang Yunoko, kay dili man siya Kristiyanos, dili siya makasabot, dili siya makahubad sa kasulatan. Muna nga, ipadala sa Espiritu Santo si Felipe ngadto aron pagsugat sa Yunoko o pagpasabot kaniya kung unsay kahulugan siyang gibasa. So, ang simbahan mga kaigsunan, nga gilamdagan sa Espiritu Santo, maora ang makasaysay sa kahulugan, sa propesya, sa kasulatan. Muray makahubad sa Biblia. Dili ang ubang sikta o protestante. No? Wala naman sila authority. Wala man na sila lamdagi sa Espiritu Santo. Nganuman, kay ang gibubuan sa Espiritu Santo mga kaigsunan, maora ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, nga mao ang simbahang Katoliko diha sa buhat 2 atol sa adlaw sa Pentecostes. Mangutana ko, doon na ba'y panahon na nahitabo nga ang mga protestante, pundok o mga sikta, ibubuan sa Espiritu Santo? Ibubuan sa Diyos o sa Espiritu Santo? Wala gyud. Wala gyud mahitabo mga kaigsunan, no? Busa, ang lamdag sa simbahan, pinagi sa Espiritu Santo, diha ra gyud sa simbahang tinukod na atong Ginoong Jesucristo, nga walay lain kundi ang simbahang Katoliko. Mura to ang linamdagan. O kanang lamdag magsunan, magpadayo na. Magpadayo na pinaagi sa kini ang otoridad sa simbahan nga mao ang gitawag nato og gitawag sa simbahang Katoliko og apostolic succession, pinagi sa pagpandong sa ritual sa pagpandong sa mga kamot. Diha magikan, diha magsubay ang lamdag sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Dili magikan sa Biblia ang Espiritu Santo mga kaigsunan, dili magikan sa Biblia. Ang tao nga mubasa og Biblia dili lamdagan sa Espiritu Santo. Nganuman kay ang Espiritu Santo human naman mipuyo sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Dili na nimo puyo nga to sa ubang pang simbahan. Tanawa ra gud ni. Dini ta sa kuan. Ya, matud pa din isa muni ang pananglitan mga kaigsunan sa
katubang nagpatuga-tuga, no? Nagpatuga-tuga bisag wala tugahi. Ina Kining libro nga 20 Centuries of Christianity sa pahina 32 nga gisulat ni Marvin L. Galbraith, usa ka protestante ni siya. Ninyo no? The right of private judgment. Every Christian has the right to interpret the Bible for himself through the guidance of the Holy Spirit. Nga kung atong binisayon ni magsunan, ang tagsa-tagsa, ang right of private judgment, no? Kaugalingong paghubad, no? Ang tanang Kristiyanos kuno doon ay katungod sa paghubad sa Biblia, alang siyang kaugalingon, pinagi sa giya sa Espiritu Santo. Layo ra kayo na mga igsunan, layo ra kayo tinuod. Ano man? Usaon na to, usaon paggiya sa Espiritu Santo. Ngadto sa katawhan nga wala masakop sa simbahan nga gitukod sa ni Kristo. Ha? Layo ra kayo tinuod ni mga igsunan, no? Walay laing gi bubuan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes kundi ang simbahang Katoliko ra. Kini siya mga igsunan, usan ni siya ka kung ano nga mura og ilad nila ang Espiritu Santo, no? Ilaro mailad ba nato ang Espiritu Santo? Pinagi lang sa pagbasa nato sa Biblia? Mailad ba nato siya? Akong giyahanin tawhana, mayon sa Santo, ako ning giyahanin tawhana kining basa sa Biblia, mailad ba nato siya sa ingon nga paagi? Dili mga kaisunan. No? Klaro kay ni nga murag giilad nila ang Espiritu Santo dinhi. Muni ang kapananglitan mga kisunan sa mga pundok nga tinukod og tao nga nagpatuga-tuga. Nagpatuga-tuga bisag wala tugahi. Ngano man walay laing pagpasabot sa kahulugan, walay laing makatudlo sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo kundi ang simbahang Katoliko ra nga mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay matud pa ni Apostol Pablo, niya ang giingon ni Apostol Pablo niya ang giingon ni Apostol Pablo, apan kun malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diya sa balay sa Dios. Kining balay sa Dios magsunan mo kini ang simbahan. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Usara ka simbahan, mga kaigsunan, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Karon, usaon pagtudlo sa ubang simbahan, usaon pagpanudlo nila sa kamatuoran sa ubang simbahan, nga wala man sila tugahe sa pagka sukaranan sa kamatuoran. Usaon nila pagpanudlo. Mo bitaw mga kaigsunan nga tungod sa ilang pagpanudlo, ini mga nagpatuga-tuga, tungod sa ilang pagpanudlo, nagkabuak-buak sila. Nagkabahin-bahin, nagkawatak-watak. Ngano man? Matud pa ni Apostol Santiago, atong basahon ni Apostol Santiago. Di Apostol kuan magsunan. Judas day. Apostol Judas magsunan ni tao. Judas 19. Nagisgot si Judas dinhi. Nya to mga tao nga misiak sa simbahan, no? Misiak katong ibulag, no?
matud ni apostol din ni Judas, sila mao hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha o wala kanila ang espiritu. Tanawa ra. Ha? Ang hinungdan nga nagkabahin-bahin mga kaigsunan, nga nagkabahin-bahin ang mga sikta o protestante nga may abot na og 40,000 kapin, wala nila ang Espiritu Santo matud pa ni Apostol Judas. Muna'y timaan nga daghan kayo mga protestante o mga sikta. Kay walay lamdag sa Espiritu Santo. Muna mga kaigsunan, sakit man nga dawaton mga kaigsunan, no? Apan ang akong ikaingon, ang kamatuoran sama manggod na sa epektibong tambal matud pa sa panultiho ni Brad Wendell Talibong. Sama kuno sa epektibong tambal nga hapdos pamation sa samad. Apan loyo ni ana makaalim, no? Makaalim. Kung imong dawaton ang kamatuoran. Muna magsunan. Wala na? 5 minutes. Oo. Ina na magsunan, no? Busa. Kanang doon na pa may paghigayon gihapon mga kisunan nga ang kani mga protestanteng bundok nga mibulag sa simbahang Katoliko, doon na pa'y kahigayonan nga balik sila. No? Og nang hinaot ko, kay ang Espiritu Santo ra naman ang makapabalik nila ani. No? Huwag lalain, kay mura mo na ang mulamdag. No? Pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo, ang simbahan maghangyo niya itong mga nasa pundok sa protestante sa pagbalik na sa sabakan sa simbahang Katoliko. Muna magsunan. Naghangyo ang simbahang Katoliko. O pinaagi na mo. Pinagi sa mo pagdipinsa sa simbahang Katoliko. Ngaunta, makabalik na ang mga nailad sa mga protestanteng pundok. Aron, usab sila makatagamtam sa kaluwasan, no? Ang kaluwasan na ba din ni magsunan? Dili instant nga kaluwasan, kundili ang kaluwasan din sama sa liso nga gitanom o gipugas sa usa ka sa ngadto sa nga diha sa yuta o sa uma nga mutubo og mulambo. Mutubo og mulambo. Busa usa ka proseso mga kaigsunan nga kanunay natong gibantayan, no? Kanunay naipaglambo sa atong pagtuo. Dili instant nga kaluwasan. Proseso na nga atong gibantayan permi. Ug atong gipaninguha nga mulambo ta diha sa maong grasya. Gibubo kanato sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa Espiritu Santo. Dini kanato. Okay? Musa kay wala naman tayo igong higayon mga kaigsunan. Ako manaminlit na lang og maingon nga maayong hapon kanatong tanan. Og mag-ampo ta sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, daghang kayong salamat sa mga kagayunan nga imong gihatag kanamo karon. Og salamat usab sa landag sa Espiritu Santo nga mig-uban kanamo og diha sa usab sa mga naminaw karon ni atong among programa. Og kining tanan among gipasalamatan pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahimo pa nimo na siyang ibalik to do. Ang katong iyang kuha sa